kung naay membro sa inyong panimalay nga giyawaan niya moabot dayon ang pari nga exorcist niya iya dayong papahawaon ang yawa. Unsa may inyong buhaton sa pari? Inyong hinginlan o papuyon sa inyo? Inyong hinginlan ang pari o papuyon? Nganong di man mo mutubag? Naabay giyawaan sa inyo ba? Naay giyawaan niya moabot ding pari, Father Darwin Gitgano, ay man kay na mo hingilin og yawa niya karon nahinginlan na ang yawa. Unsa may inyong buhatong Father Darwin? Inyong hinginlan o papuyon? Papuyon. Papuyon gyud. Pero tanawa si Jesus ni ay duha ka buok giyawaan. Iyang gipapahawa ang mga tao nang gawa sa ilang balay og nihangyo niya nga pahawa diri sa among lugar. Sa ato pa kadto mga tawhana, unsa man to sila? Nahadlok sa Ginoo o nahigugma siyawa? Unsa man to? Kisa may lang gihigugma ang yawa o ang Ginoo? Og imong papahawaon ang usa ka tawo, pasabot wa jud ka mahigugma. Nya kun imo ganing papahawaon ang usa ka tawo sa imong kinabuhi or sa imong lugar, pasabot naa kay gihigugma nga imong iilis niya. Nya kinsa may puli ni Hesus dinhis kalibutan, way lain ang yawa. Kung atong isalikway si Hesus, atong gi-welcome ang yawa. Kung atong i-welcome ang yawa o ang i-welcome si Hesus, ato sang gisalikway ang yawa. Sige, lingi ay mong tupad na kinsa maroy imong gipapuyo sa inyo, ang yawa o ang Ginoo? Oy, way usa nato nga malipay. Oy, wagi mo ingon nga ang yawa akong gipapuyo. Wagi mo ana. Ang ato gyud ang Ginoo pa diroy. Pero klaro kay sa ebanghelyo nga naa di ay tay gitawag og kinaiya nga sa maong kinaiya atong hinginlan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nya unsa man ang kinaiya ha? Kanang higugmao nato ang kwarta. Basta mahigugma tas kwarta, hinginlan gid natong Ginoo. Ngano man? Kay kun naay Ginoo ang iyang sugo, biyae ginang tanan, kinahanglan mahimo gyud mong kabos. Kinsa bay ganahan ana? Kinsa dinhi ang gustong mobiya sa tanan niya mohigugma pagyod sa kakabos ta sa kamot. Pulos mo giyawaan. Mura lang tagwa yawae. Kay tinarong man sad ang atong panginabuhi. Wa man sad ta magbinuang. Pero kung mahigugma na kas imong bahandi, magamay man o madako, hinginlan gid na nimong Ginoo. Kay ang gustos Ginoo hinginli ginang bahandi sa imong kinabuhi nya siya ra gyud maoy magpuyo. Kita lahi man atong papuyon ang Ginoo aron madato ta. Mao na daghan kay manood og mga ni mga gitawag natog puriya kuan lang ha. Daghan man sang buotan pero naagi ubay-ubay nga manood aning mga aktibong pangalagad sa simbahan aron madato. Naiuban magtukod og relihiyon aron madato. Usahay apil mi anang mga pari, magpari aron madato. Nabitay niingon ako karon kita mi padiroy pagkadato na nimo nako ngano man siya. Sus, ang imong hisgutan dias imong parokya milyon-milyon gyud, milyonaryo naman ka padiroy. Nako gusto kang mutanaw sa akong pitaka.
Niingon pa to siyang gusto siya. Pakita unta to na ako akong pitaka nga mura na lagkiampi kanipis. Nipis na gayo eh. Nga gusto mo mutanaw sa kong balay? Sige, adto mo sa kong balay. Awa man sa ko'y balay yung ako, sa ako man ang iyaan, akong gipahimo-himo, o sa akong, ni ako igsoon ay miyo, ako ng tabang-tabangan. Pero gatuon ninyo, makaingon san mo nga, di man sa ni balay o milyonaryo. Maguang lagjutay atong among balay sa una, katong maglisod pamigkaon, kung maghisgot tag kinsay milyonaryo, ang na milyonaryo ang atong simbahan. Ang atong simbahan, dili ang pare. Mo na siya. Dili ang mga nagtrabaho dinhi, dili ang taga-finance council, dili ang taga-pastoral council ang na milyonaryo, ang atong simbahan. Nya gusto pa gyud mo nga ang atong simbahan mahimog yung milyonaryo. Gusto mo dili? Pamalit mog slot. Simple ra na. Atong himuong milyonaryo ang simbahan. Himuon natong makaalagad ang simbahan sa katawhan kay kung ang simbahan mahimong milyonaryo, daghan ang matabangan kay dili man ang simbahan mo palambo sa iyang kaugalingon, dili man ni siya gitawag og business entity. Kaya kana man mga business entity, ang ilang buhaton, padagkuon og maayo ang ilang kwarta, hangtod mahimo na gid silang giant in terms of wealth, og mao na nay atong tawgon successful business entity. Mao na itong itawag, nga naman, dako kay kwartas bangko, dako kay siya og mga bahandi. Mao na nay atong tawgon og successful business entity. Pero ang simbahan, kung mahimo ni siyang milyonaryo, hutdon ginaghatag ngadtos mga kabos. Milyonaryo mangyod, bisan gani ang community ni Mother Teresa, kanang missionary of charity, kung ato yung kwintahon ang ilang nagasto kada adlaw, kanang ilang gipakaon ana mga bata nga ilang gisagop, kanang mga masakiton nga ilang giatiman sa tibuok kalibutan, sa missionaries of charity, sa kana lang ba? Kwintaha. Naa sila'y giatiman karon tingali, labing minos, mga 100,000 sa tibuok kalibutan. 100,000 katao. Pila may makaon ana? Pila'y konsumo ana kada adlaw? Sige, kwintaha ba? Mga 50 pesos o 100? 100. Kanang gikas buntag ba hantod sa gabi kaon lang usa na 100. Okay ra 100 karon? Sige, ibutang tag 100. So 100,000 times 100 pesos, pila na? Taka lang mo giyaw-yaw ha? Pila na siya? Oy, pila oy. Di na ka maumukwinta. Pila na? 100 pesos times 100,000. Pila? 10 million. Niya ang tambal nga ilang idapat sa ilang mga masakiton. Pila sa kana kada adlaw, ibutang ta lang 20 pesos times 100,000. Pila na. Unya, ang maintenance sa ilang mga buildings nga gikuan, kana mga kuryente, tubig, pila sa ilang bayro nun ana kada adlaw. Sa to pa kada adlaw, they are spending millions. So milyonaryo sila. Pero nadato ba ang ilang centers? Wa. Nakabsan bagkaon? Wa sad. Ingon ana ang simbahan mo operate, dili magsigig tigom anang kwarta. Mao na diris atong ebanghelyo, pag abot gyud panahon nga kanini ang gipapahawa ni Hesus ang yawa or mga yawa, kay daghan man to sila. Ang mga yawa niingon
pasudla mi anang mga baboy. Kadto mga baboy kay farm man to. Farm ba? Ila tong negosyo, igbabaligya tong mga baboy. Pareha ko din sa ato god, di ba na may daghang baboy gipamuhi. Na nangamatay ra bang uban. So mo na bitaw usahay magmisa ta anha baros kapilya, sakit kay itong ilong. Mahuman kog misa, tuyok akong pananaw sa kabaho. Kay naaraman sad ang mga ads baboy skilid. Nya moingon ta nga no maron pertimbaho asag dilang pader kay negosyo man na. Amo man ang panginabuhi. Nya mamatay ang kinabuhi sa pari ani sige hanggap isasagdi lang pari ra man say mamatay basta siguro lang ang amo. Di ba kanang baho pollution man no? Pollution. Unya, nganong ato man nang ialaw nga perting bahoa diha hasta sa kilid sa kapilya magmisa perti mang bahoa dili man maikog kana mangganing anas inyong balay mo bisita mag-birthday mo ipahipos na mga iro kanang uban kay baho kay kamangabot ang mga bisita hipuson gyud di gyud mo moingon nga sagdi lang nagbanimaho kay bisita ra bitaw na ato man ang kuan dili oy. Pero karon tungod sa negosyo bahala nagma-polluted na ng atong tubig, ang atong dagat, ang atong hangin. Bahala nagma-polluted nga nahimo ng cause of sickness. Basta ang akong panginabuhi, siguro lang. Bahala mga guba na diya, mga ozone layer, mga guba na mga bungtod, mga bukid, mga unsa pa na diha, mga guba. Mag-landslide na mag-flash flood na basta ang akong panginabuhi siguro lang. Mao na ato. Di man gustong Ginoo na gipapahawa niyang yawa. Bahala mga matay na dihang mga baboy tagpila na kalibo basta maluwas laning duha ka tawo nga dugay nang nagantos sa pagposes sa yawa. Ang mga tao didto kay wa man sila maluoy adtong duha ka tawo nga giyawaan. Gani nangandoy na sila kanus-an na mamatay kay porti man ang isuga. Ang ilang gikalagutan ang tao, dili ang yawa nga nisod sa tao. Nya unsay resulta? Giayo man ni Kristo ang tao. Ang yawa may gipapahawa, naapil pa man hinuog kapatay ang mga pilato kalibo nga mga baboy. Pero tinilang sukua. Nganong siguro na nimong buang-buang, unya maamong-among panginabuhi. Una. Hoy. Nanglitan ron kana inyong silingan nga siga kay matab pertig yung adika. Nya niingon man Ginoo pasudlas inyong balay ang way balay. Nya wa na man ay balay kay gikan man na dito sa prisuhan kay sudguwa na wala nas prisuhan hangtod wa na man na dawatas iyang pamilya. Nanuktok mas inyong balay niya kamo sige mamong simba dire niya ilado man ginang kawatan og tulisan unsa man papuyon sa inyong balay dili tubag kinsay nanimbaron dire nga kon manuktok ng klasihas tao inyong papuyon sa inyong balay ta sa kamot kaliwat gid mo adto mga tao sa unsa to Gadara mga buangon ta mas gihigugma nato ang atong kabtangan imo nang gihunahuna daan hala unsa na lang hurot niya tong butang kawato ni tanan tulison tang tanan mas gihigugma nato ang butang sa kalibutan kaysa kalag sa tao ug sa sugo sa Ginoo dali kay natong isalikway ang sugo sa Ginoo basta na miligro na ang atong mga butang ug ang atong kinabuhi. Si Kristo nagpakamatay para nato pero kita kusog mo sa likway. Sa unang pagbasa si Abraham naguol nga hinginlan ni Sarah ang iyang sulugoon kadto si Agar nga nanganak sa unang anak ni Abraham nga ginganlag Ismael. Sa kalagot ni Sarah nga magduwa-duwa posesive bansad kay si Sarah ba di man niya gustong iduwa-duwa tong maguwang nga anak ni Abraham si Ismael ni duwa-duwa ni Isaac perti man niyang laguta iyang gihinginlan inighingilin sa ato pa
Disyerto man tong lugar, wa nagyoy asa pa man si Agar mangita og kabuhian para siyang anak. Naguol si Abraham. Pero unsa may gisultis Ginoo, Abraham, sunda ko. Kanang imong asawa si Sarah, maugid na siya imong tinuod nga asawa. Hatagi siya sa iyang kalipay. Tanawa ha? Siya niya kining akong anak nga si Ismail, anak masana nako Lord. Siya ako na'y atiman anak. Palakta lang na. Pasabot, ang gisultis Ginoo, salig nako Abraham. Ayaw salig sa imong hunahuna o sa imong pagbati. Salig nako. Moto nga, gituman yung Abraham. Kasi Abraham, hilig magyud mo tuman og sugo os Ginoo. Bahala nagmamatay siya, bahala nagmapobre siya. Iya manginang dawaton ang sugo os Ginoo. Wa manggi iyang usikan ana. Iyang gi palakaw og tinuod gyud. Giluwas sa Ginoo si Agar og ang iyang anak. Ang Ginoo mga igsoon, mo'y atong kaluwasan, dili ng atong mga butang, dili ng atong kwarta, dili ng imong gahom, dili na ang imong posisyon diha sa barangay. Padong na naman sa ta mag-eleksyon, basig mag-away na sa niya mo ron. Tungod lang kay mag-ilog mo na mga posisyon, hasta mga manag-agaw, kay kanira bang barangay eleksyon, kasagaran diha mga kaliwat rasad nang magkuangkuan, apply anang posisyon diha, nya manag-away rabang mga way-uwaw. Tungod lang sa posisyon diha anang barangay, mag-away, gubo ninyo ang inyong Diyos non nga relasyon, hasta pag ikunumbanag asawa, mag-away pa, tungod kay ang asawa, tuwa mudapig spikas, ang bana di asad mudapig spikas, kay nataymingan nga ang kaliwat sa bana nidagan pagkakapitan, ang kaliwat sa asawa nidagan pagkakapitan, away silang duha. Mga buangon. So ay na mo ha, kita din sa atong barangay, bastag na ako'y madunggan mag-away lagi. Mapadunggal lang dyan ko ninyo ba, kung yung mong i-report sa Ginoo ba. Ayaw mo pag-away. Oy, atong i-promote din sa atong barangay. 5 man ka barangay ang under aning atong parokya. Kaning San Vicente, Santa Cruz, Lataban, San Roque og Tabla. Kinahanglan ha, maghoy-hoy gid mo tanan. Kuyog mo pangumpanya kamong tanan nga mga politicians. Kuyog usaray inyong entablado. Nya ang tema sa inyong pagsulti, kaming tanan pulos ng ambisyon nga mudagan pagka opisyal sa tong barangay. Pulos mi gustong mga lagad ninyo aron maluwas ning atong barangay. Kamo nalay pili o kinsa namo. Ako dagan ko pagkakapitan, kining akong kumpare mudagan sa ni pagkakapitan. Kung kinsay pilion ninyo namong duha, nag-agree nami nga magsuportahay gyud mi. Unsa may isultis mga tao nga mutanaw, mupakpak nila, salamat naa na gyud mi mga ngalagad nga pilion magsadili, anda mga lagad dili kay mualagad lang kun pilion, pero dili pilion di lang sad magpakabana, mga bakakon. No? Da. Mauna siya gustong ipasabot ni Kristo nga ang atong pagluwas sa tao dili ibase sa atong makuha nga bahandi, kundili andam tang mo let go sa atong bahandi aron maluwas ang atong isig katao. Andam tang magpakamatay para maluwas ang kinabuhi sa atong isig katao. Mauna siya inindot. Kung buhaton as asawa ngadto iyang bana, ang bana o ang iyang kabit malipayon kayo, luwas gyud. No, niya ang asawa maluwas. Luwas pod. Unsa may kalainan sa ilang kaluwasan? Ang kaluwasan sa kabit ug sa bana lawas. Pero ang ilang kalag padong sa impyerno. Ang kaluwasan sa asawa lawas og kalag. Bikin sa maroy alkanse. Ang asawa nga nihigugma sa bana og sa kabit, o ang bana og ang kabit, kinsa may alkanse?
alkansi to silang duha kay ang asawa duha ka kaluwasan ang iyang nadawat, ang kadtong bana ug ang kabit ug di gito sila mohunong usaray ilang kaluwasan nya. Ang ilang kaluwasan temporaryo kayo, way siguro og maluya to sila maayo atakihon or mabangga ba to ilang gisakyang motor kay gadit-dit dito is sana kanang Trans Central Highway kay adto gid sila sa may kantipla dapit kay overlooking, adto sila dito magdit-dit, mabangga pabitaw da patay, ikamatay na ang asawa na mo'y mulubong, di humanang ilang kaluwasan, luwas na, nalubong na ang ilang kalag, naluwas. Anong usara may nitingog? Naluwas? Ambot lang. Pero siguro kita nga, dakong posibilidad, di gyud maluwas. Kay namatay magid sila sa ilang pagpakasala. Pero ang asawa, gipatay-patay niya iyang lawas, ang iyang hilak, iyang gipatay-patay, aron maluwas ang iyang kalag. Porting luwasa, maupay nakalubong. Nindot kayo. Mao na dinis ato, patay-patayo nato atong lawas pagpalit og slat aron maluwas dig atong simbahan. Nya unsa may mahitabo, ang atong kwarta mahimong puhunan aron do na tay bahandi didto sa langit. Kay matag palit ninyo og slat, do na namoy bahandi didto sa langit. Matod pa ni Kristo, store up treasures in heaven, not treasures on earth. Mao na daghan na tag mga dunay treasure sa heaven. Ang atong SBF dag, ang hali nato as of yesterday niabot nag 30,879 ka slots. Pakpaka na to. Kaning namalit ani 30,879 slots. Doon na ni sila yung mga treasures in heaven. Lingi ay mong tupad. Na kay treasures in heaven? Na ka? Sa ato pa, wa man na mulingi ang uban, wa ginay treasures in heaven. Nya aron mo maka treasures in heaven, naa pa may 45,121 ka slots, tag 500. Palitan ninyo, paspasig yung palit, ibaligya ng tanan ninyong refrigerator, TV, kana bang wa kay kinahanglan na ba, cellphone, tinagurha imong cellphone, baligya ng usa. Wa man na kinahanglan na, refrigerator, TV, wa na kinahanglan na. Pagpalit lamog ice water, kay bugnaw tubig ramay inyong kinahanglan, naidagha silingan. Ingka ang mga sudan day pa dirma, madunot man sa naog di nato ibutang rip, ipanghatag na sa silingan, panghatag ang sobra, wa ginay mapanos. Dinhis Pilipinas, daghan kayong hataganan. Adto kas Amerika, wa kay hataganan. Adto kas Singapore, wa kayo hataganan. Pero dinhis Pilipinas, naidaghang mga piranha di ay na nagatang. Di ka kalakaw og mga 10 meters, hurot na nang imong gibit-bit nga ipanghatag. Ipanghatag. Nganong imo pa nang i-ref-ref diha. Balik-baliko nimo nagkaon, nga naidaghan di away gikaon. No, ibaligya ng ref, baligya ng TV, baligya ng cellphone, o niya ipalit dayog slot. Doon na din kay treasures in heaven. Niya gusto jud kag heroic, ibaligya imong balay. Niya ipalit og slot. Kana adto na lang ka magpuyo sa Daplin's Dan. Liwat na ka ni Kristo nga nag-ingon, foxes have their holes, birds have their nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head. Parihas na mo. Wa man sad mo kasabot ato kay in English man to no. Niingon si Kristo ang mga milok na ilang mga lungag, ang mga langgam na ilang mga salag, apan ang anak sa tao walay kapahulayan. Mo na siya kinabuhi ni Kristo. Di sa to pa naliwat na ka ni Kristo, nya mingon din kas Kristo, mingon des Kristo nimo, enter into my kingdom. Okay, mamatay man jud ka dasdan, kay maligsan man ka kay narago kasdan. Wa pa jud kay kaon. Apote ngadto, kita dayon mo ni Lazaro. Kita mo nilang Pedro kalungsod. Nya, Padersiano, asa man padong? Sige, usag baligya dirig slat mo sa nay buhaton Padersiano, pero moabot yung panahon nga mamatay rasad ni. Ikamatay ani, asa man padong?
Depende kung ang inyong gipalit nga slot gisud na kus bulsa, impierno dayon. Pero ako sa nang gihatag dire, langit sad. Moingon nang Ginoo nga daghan kay kagihatag dire kay imo gining gi-apply ang gipamalit nila sa imong project o sa project sa simbahan. Kana ari sa ka sa kong gingharian. Mangadto ta. Sige, manindog ta kato mangadto.